Sama na po siya guys, lahi na po ng akong kauban karon guys, kay ang Team Lalak wala man sila ni Ran kay na sila yung mga importante nga gipang Hi guys! trabaho. So mao to lang lahi ang akong kachismisan karon. Yes, mao ni siya guys. Kay na ay bago na mong recruit charis si Ma'am Imelda ragod na siya guys, kauban man na namo siya permanente. Actually di lang siya member sa Team Lalak. Kay ang Team Lalak kuan na gid mi kabuk guys. Ang original we are only 5. So napi lang na permanente sa amo si Andre kay siya amo kami siya mag-uban guys. Pero karon kay wala man ang akong uban nga kauban nga upat ka buok nga mga Team Lalak. So lahi lang po, lahi lang akong mga giubanan. Pero mga kaubanan ko na gina sila guys even before. Yes guys, that is true. So humana mo og jogging, actually wala gyud mi nag-run. Si Ma'am Imelda ang nag-run og tinuod. Kami ni Andre nag-jog, walk ra gyud mi kay si Andre nagsakit ang tuhod. Kay ngano guys, dama na siya arthritis good o na siya gout, na siya ulo. Hilig kay mukha ng mga karni, kagahapon daw nagkaon daw siya og tinaing, sinuba or what's this? Barbecue. So wag gid niyo napungan mao na guys nga ang iyang tuhod ni sakit gid daw. Kahit siya ulo guys, kahit gid ulo nga bata. Isalig kay bata pa, 27 anyos pa na siya. So mo siyang ginatambagan nga maglikay jud ka kay runner rabak ka nya magsige kag kaon anang mga bawal sa una lang nanantaki ang jud siya guys sa tinuod lang nagtaki ang bataan na sa istorya din ha guys kasi naamong istoryahan din na esthetician maguna siya guys oo ang istoryahan about sa pagpagwapa pagpa-carbon laser mo na pero ako guys sige ko magapil-apilan ng mga laser diha no kay di ko pwede anak guys kay bawal si auntie kay na si auntie sa breast cancer survivor and bawal sa mga radiation so mo na siya guys bibo kaayo mi din ha guys sa gamera tulo kay na nagkalingaw-lingaw po mag-isa story hindi lang din ingon nga katawa nga bahakak din ang amang pangbuhat din no nga dili nga pareho sa Team Lalak is bahakak yun na guys so lahi po niya siya diri nga group so mo na siya as in baybo nga katong nag-run pa lang ni nag-jog walk run bibo kay na dito so kaning diri mag wholesome lang ta din diba ang among giinom guys matcha kami duha ni Ma'am Imelda actually libre ako ni Ma'am Imelda anang matcha kani si Andre ang yang ganahan kana ijudo ka ng juice mo ganyan ganahan kadaan hinamo diri sa 7-Eleven sa may Kuan City Hall mo ganyan ganahan 7-Eleven City Hall Butuan City mo na ganyan ganahan nagsupaw siya guys kami wala lang nagmatcha kami guys yes guys mo na di ba naglahit akong tingog charis so deliver ako ni Ma'am Imelda guys kana din matcha 75 ang isa ka cup oh my goodness kamahal diba di man taga kape guys kay bawal man sa ato ang kape kay grabe man ta ka hyper mana sa bulan tubig ra akong gimix guys ngumugnaw kay dili ko ganahan og init kay ako na nga try og init akong gisagol why lami di ni ma-feel ang kalami sa matcha so mas nasi siya og cold na siya guys then nagkasabot po ni Ma'am Imelda nga mangukay mi kay kanya po si Andre na po sila ukayan sa palengke sa Langihan Butuan City din nagkasabot mo ni Ma'am Imelda nga mamalit ni og ukay mangukay ni actually di naman siya ukay kay nakahangin man so mo na amon sabot pagkahuman na mo og pang snacks din na inom og kuan matcha sabot din ng mga tumi sa ukayan pero si Andre uli na siya sa ilang balay kay late daw ilang katabang siya nagatiman siyang lulog lula so mo na siya guys ang kuan ang among sabot mangukay jud mi ni Ma'am Imelda karon actually guys tanan akong mga running attires guys except lang sa shoes ukay jud na siya guys og ang kalo di ay ginapalit ko gina siya nga brand new ang akong mga ukay ganang from kuan guys mga ukay from what is this? From sports bra to running shirts to running shorts
puro ragin na siya ukay-ukay guys, pero ang akong ginabuhat guys basta ukay-ukay ako sa gina siyang ihumol o baking soda with a water kaya aron matanggal ang mga germs to the highest level of the germs. Charis, sumugin na siya guys. Arong kung mahilig po mong pantong ukay guys, pagbalit yun mo baking soda, din ang baking soda inyong ihumol sa tubig inyong tonahon, ihumol ninyo ang sinina nga ukay bisag 30 minutes lang, 20 minutes kinahanglan ninyo sang ihumol kaya aron matanggal ang mga hugaw. Actually guys, ako mo na ako hinabuhat, klaro kaayo ang pinaka germs ug hugaw itom jud siya guys pag mahuman og humol. Yes, dapat gyud ihumol nato guys ha mo importante kay ang kanang namo po na mga medisina na mga ukay good guys. Yes, there are medicines that they put there so that ma-preserve po ang mga ukay guys, ang mga zenina nga inyong nga ilang ibalik diya kay dugay bet na moabot sa ila guys, shipping pa na kasi pang bukbukon na. Charis! Yes guys, mauna guys. In ana guys. Oo, so maura to guys. Hapit na nahuman ang akong voice over gikapoy nako guys. Sakit sa baba, sakit sa tutunlan. Kay grabe kataas aning akong voice over guys. Voice over water flowers. Mauna siya guys. So, tinuod na siya guys. Ang akong mga sinina nga pang running, they are all ukay. Siguro naka-remember ko 12 years na ko garan guys. Ang ako pa lang napalit ng mga brand new nga mga pang running, upat pa kabuok or duha pa kaparisan. Yes guys. And kanay sa ang kanay pud sa ukay, they are all branded guys. Muna tinuod guys, branded. Oo, mga branded na tanan akong mga pang running guys. Yes, muna tinuod. So maurat so guys, magbabay na ko. Momo chup